karon si Mayor Al Arceliano, no? Sa San Francisco Camotes, ang former mayor, mga higala. Okay, Mayor Al, mayong buntag. May butang tax. Mayor, kumusta? Bisan sa kabisi, na agyapon ka, no? Ni Kuyo gyapon ta sa atong programa, Mayor. Oo, maayo. Yes. Bayan sa unya nga padayon na gyapon tayo ni atong dako kayo nga matawag nato ni Sir Tats og kanang responsibilidad, no? Nga dapat kay kanagong matawag natong recognition nga gihimo sa Ramon Abuitis Foundation diya sa San Francisco. Mm. O ingon man nga ng recognition nga gihatag sa United Nations, nag-uban man ang dako sa responsibilidad nato nga ato na siya ma-share unsaon nga makakomplement sa na sa uban natong mga kalungsuran. Mao gyud na, Mayor, no? So, Oo. Mayor, sa imuhang panahon, no, nga ikaw mo ay nagdumala ngadto dito sa San Francisco, Mayor. Diha Oo. sa pag kuyog sad nimo ang pag-implement sa Our Cebu program. Kumusta, Mayor? Oo. Unsa naman ang karon ug unsa may mga kausaban nga nahimo ngadto sa imuhang lungsod? Well, sa gihapon kining sa tinud ang sitwasyon tas doon na lapay nasugdan giniha nga mga kanang kalihukan na diin makayon kita nga dako pa gyapon ang angay natong buhaton. Mm. Daghan patang angay nga buhaton nga kini mo na ato ro gipadayon nga aron nato gyud mapalawman pa ang unsay mga ato diyang nasugdan. Mm. Although di lang nato dili sa maka dili pwede maghuwat pa hantod nga niyon ka nga maperspekta din ha nga kining aron masugdan nato nga maka-share nato sa uban natong mga kalungsuran. Murag kaingon ta ba nga wa suway kuan kining naalang tayo nakita nga pamaagi o sistema Mm. nga diin mapasayo nato ang pag kining ug yung tan-on ni tax transformation maguniya atong gihimo. Transformation, Mayor. Sa Correct. una to pag-transform ang katauhan nga from the usual nga patakaglabay sa ilang basura karon ila nang i-segregate so ila nang i-manage, ila nang i-reuse, ila nang i-recycle. Mm. Example lang na siya, no? Mm. Nya kanang unahuna nato nga kining atong buhat ng Ginoo di na pwede nga mayong kapagbuhat Ginoo kundi liwas ta himuon nga mga panagana o pagpreparar, di ba? Tinuod. Wa mamayo ni Ginoo nga pagpasagad ng lina kay ako na bahala ninyo. Wa mamayo Ginoo ni anak sa tuga nakana nga mindset nga pwede na ito ning panaganaan ang Mm. katalagman, Mm. pwede na ito ning maglikayan. So doon ay mga pamaagi na doon ay mga instrumento nga mahimo na itong gamiton o gabayan Mm. aron makaingon ta nga kanang ug doon ay katalagman Mm. nakapangandam ta Mm. aron nga way kinabuhi nga mamiligro. Mm. O mamanagot ka, di ba? Tinuod, Mayor. So, Mayor, talking about San Francisco Camotes, unsa may ikapasigarbo nato, Mayor, sa San Francisco? Para mahibaw-an sa itong mga kaigsuunan, no? Kay nabantog na magun ni San Francisco tungod kay consistent man mong champion, no? Sa Our Cebu program. Unsa man gyud ikapasigarbo nimo, Mayor, talking about San Francisco Camotes? Di lang ko miyon ng mga ikapasigar ko. Ako miyon lang ko ni mo touch nga. Ako malipayon ko nga masulti ninyo. Okay. O nimo, o sa ato mga suking ating paminaw, Mm. nga kining dito sa San Francisco, nakahimo lang tayo og sistema nga doon na tayo kahigayunan nga atong mapaabot ang mga impormasyon. Okay. Atong sistema nga din atong maedukar ang atong mga katawhan. Mm. Ang sistema nga atong ma-deliver ang mga primary or basic services get down to household level. Mm. So muna bintaha siya tungod sa maong sistema kanang atong porok sistema. Doon nag-struktura Mm. nga diin doon mga pinili nga mga opisyalis. Mm. Nakanindot na niya, nakalahi lang kay voluntary maguni. Okay. Di siya sinildohan ang mga tao. Mm. Kaya sila, nasayod sila, na kanang maong sistema, gibuhat na para sa ilang kaayuhan. Mm. Dili na para kaayuhan ako o Mm. kaayuhan sa uban ko dili ilang kaayuhan. So muna yung nakalahi.
nga tingali wa sa uban, pero ang uban sila naa sa danang uban, no? So, Mayor, San Francisco, naana siya na himutang sa Camotes Island o niya. Mayor, kung muadto dito, no, ang langyaw, ma-foreigner ka man o ma-local ka man, unsa man dayoy ilahang ma-experience ito, Mayor? Well, ang ato lagi makita dito nga si binaan na nga kultura nga nahimo ng kinaiya nga ang mga tao dito as far as for example sa mga dako kayong hagit sa atong mga kalungsuran o ka siyudad touch kini magyang pagduma sa basura. Tinood, Mayor. Klaro mo na, magina sa dakong hagit. Dito nga nahimo ng kinaiya dito nila nga ang pagduma sa basura sa matag panimay. Okay. No? Minagkag ang participation, ang cooperation sa katawhan, taas kayo ang porsyento. Okay. Pagkayong ko nga suma sa akong istoryahan na mo sa akong head sa solid waste management team, na natas mga 90-95% ang ni-cooperar. Pero pag na itong 100%, mo pa rin habilin na itong hagit. No? Kaya magit sayon ang kinayas tao na magitaw nga badlongon na touch na magitaw nga gahigo. No? Pero at least ang importante, mas daghan ang ni-participate, mas daghan ang ni-cooperar, mas daghan ang nakasabot. Kining tanan, ibuhatan para sa atong kayuhan, nga limpyo atong palibot. Kunya nga kanang atong napanalipdan na atong kinayahan, kaya ang kinayahan ra ba kanang gitawag na itong environment or source of life, muna, tumurin sa kinabuhi na kung may kag malungkaron nga kalaguan, kinahanglan atong panalipdan ang tumurin sa kinabuhi. Di ba? Yeah, Mao ang atong kinayahan, ang atong environment, kanang source of life. Di ba? So, muna ang atong punto that. Yeah. Nangutan ako nimo, Mayor, kay mao lagi na nabantog naman gyud ang San Francisco nya daghan na kaayong na kuan ba murag ganahan na gyud no nainganyo nga moadto gyud mo tan-aw gyud ug unsa gyud ning San Francisco kay sa una gamay ra man kay ni wagi siguro ni mailhi no matud ba nimo apan karon nga consistent mo nga grand winner no sa Our Cebu program diha nang bantog mo dili lamang dinhi sa Subo kundi dili apil na gani no sa ubang nasod. O sa tinod na ako malipayon kay kung musulti mo na kagani pag urasa ko na gitsitahan o kanang local chief executive yun. Mayor sa gikan dito sa Tanggil sa Sri Lanka. Taga Sri Lanka kay gipadasa sa ilang presidente. Okay. Ang presidente sa Sri Lanka na ano po yung sa lungsod atong mayora. Okay. Ito nga mayor nga nabisita na to. Mayor Anil. Kunya nga gitahasan siya nga sa pag-ari sa ato rin, bisita sa atong lugar, kay kining nakita lagi nila nga doon natin mga initiatives na nakita nilang angay mahimong basihan. Unsaon nga makakomplement pastor sa ilang dako sa mga challenge o hagit sa nila silang lugar kay labi na nga katong sa disaster reduction ng mga programa nga diin ang iyang lungsod daghan ang kinabuhi sa nakalas katong tsunami sa 2004. Ligo ang ilang lungsod o ang ilang nasod sa Sri Lanka. So, dako kayo o kanang panginahanglan sila kung sagid ang mga pamaagi how we can really build kanang resilience sa batang komunidad. Nya kaya sagot number 1 ko na is education magyud. Importante kay na Mayor. Awareness sa katawhan. Correct. Taas ang level of awareness nga sila mismo kanang nasayod kung sa angay nilang hibawan, nasayod sila kung sa angay nilang hibawan. Kasi silang hibawan ng mga risgo sa mga ilang pamilya, di ba? Nananamay mo huwaagi na, di naman tamis kayo mag-imbento pag unsa pamagi. Available na siya ng mga impormasyon. Ang question na lang, na sila, mapaabot na nila. Saon pagpadangat. Mapadangat na ito nila, na ilang i-implementar o unsa nakabutang dito nga angay lang himuon, mga lakang, unsaon na ito pagdinos, unsaon na ito pagwagtang sa mga risgo na naghadla na ito. So nakatabang Mayor ang imuhang purok system sa pagpadangat sa mga importanteng impormasyon ngadto sa mga katawhan. Dako kayo siya o ikatabang kayo. Patulgot sa sistema that's binuwan gid ang ilang pagdating.
Sa tupad ako kadipensya nga na regular gid meeting matag buwan. Okay. Nagwala mo sa mga emergency meeting kung gikinahanglan. Panalitan ato hitabo sa pag-ulang telepon ruby. Kalutayan ka kung mabalita nimo nga anang Martes nagkondena ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Anong Martes pa lang, ha? Pagka Miyerkules, nagkondena sa ang Barangay Disaster Risk Action and Management Council ug ang 120 Kapurok Disaster Risk Reduction and Management Council. Wow, sa ato pa Mayor, ang Disaster Council ni abot sad gid dito sa Purok. Purok yun. Wow. Simula na sila mismo ang naghisgot ug usa mga lakang nga ang himuon nila pagpangandam sa umabot nga super typhoon. Simula nga na-identify daw nila og sa mga pamilya ang angay na itong evacuate. Na asa man ni sila padong sa ilang evacuation center. Asa nga sila nga evacuation center mo ato. Daghan na itong pamaagi taps kay gani mga 60 kabuk amo na identify nga evacuation center sa to. Apil na ang mga panimay nga ligon ang balay. Okay. Dapat family. Asa mo na? Ada pa family, yam. Kadi malpaigo tanan sa among mga school building nga ligon. Mapili para man sa ang among mga school building nga ligon. Dili man dako kayo, dili man daghan kayo. So man nga dunay sa pamaagi. Apil pa ang mga indigenous nga mga pamaagi nila sa pag city. Okay. Kaya may mga langaw dito nga kanang kataguan nila. Kilala kabuok nga kamo dito mo tago o gikaso o kanala. So apil mo ng mga indigenous knowledge nga experience po nila for so many years kay di ba kay karon na tagagang bagyo. Tinood. Kani ang among nilingig na bagyo nga na experience na ito nga ako mismo ka-experience ako to 1982. Typhoon Bising nga total damage sa among munisipyo. So mula sa nga punto nga ang pagpangandam na kung ikay kalainan, dili pwede nga miyon na nga pagbotres Ginoo kanan. Kita mismo doon sa tayo himo nga laka nga saon ginato nga balikayan gid ang mga ang risgo. Mayor, mangayo ko. Mayor, mangayo ko nimo og sekreto no behind your town's outstanding reputation no sa Our Cebu program. Unsa may mga sekreto gyud sa San Francisco nga nagpabilin man gihapong top performing LGU sa Our Cebu program? Kuan inunta po nga kayo mo sa gikutas nga kining mo matter po ang leadership gyud. Okay. Okay, di mo na mahimo ang mga tao na so, ang leadership, unya, nakto na tayo sistema nga diin sayon kaya na itong matag issues and concern, mas dali na itong mapa-address na siya grabe na mag-involve o katawhan. Okay, siyempre man na ito, pahibaw daw nga muni. Doon na muni problema, muni issue. Hay man ni Dapita. Pinagi niya sa maong community nga organisado, mas sayon na po siya i-address. No? Okay. Leadership, unya organized community. Mobilized, Okay. empowered community. So, may mga faktor nga makaingon ta nga may advantage. Unya responsive leadership. Pero may advantage. Okay. Mayor, mangayo ko nimo ang imong advice no ngadto sa atong mga local leaders ug sa mga Cebuanos as a whole aron mamahimo no ang ilahang lugar, ang ilang barangay nga ideal nga lugar nga maayong puy-an nya daghang makatrabaho, makalingaw-lingaw, makanegosyo nya daghang mga investors nga mosud. In other words, livable ang usa ka lugar. Unsa may imuhang ika-advise ngadto sa atong mga leaders? Ako din lang kung mayroon nga advice kita. No? Ako lang, doon lang kung share lang ko nga kasi makakomplement ang atong mga nahimo dito nga initiatives. No? Kung na-gid, kini makaingon lang nga, ang katawhan lagi datong unahon. Para na ko, it should be people first. No? Kanya, ikaduha na po nga ato yung mapanalit ba ng atong kalikupan, ang atong environment, kay muna itungguran sa atong kinabuhi. No? Na ikatuloy na lang ng revenue and kan sa income and revenue. Ikatuloy na lang na. So muna na atong ginana na ito pag-prioritize sa atong mga kalihukan o programa na with that kind of pag-prioritization, di na ito nakabuot na kanabang towards to that direction na malungtaron nga kalambuan. It has to be, kinahanglan ko ni pag-development kung touch, kinahanglan ko na sustainability ato di tanawon. How can we develop sustainability?
ni basta lang kadiwilat ka na kaman usara ka hampak din na sa katalagman back to zero na sad ta. Mm. Oh, so muna din atong gipaningkamutan. Ha? Mayor, imong mensahe ngadto sa mga mayors no nato labi na gyud dinhi sa probinsya ug ingon man sab sa silingan ng mga probinsya nga mo implement sad og sama niini nga mga programa. Go ahead, Mayor. Ako lang nga, ako lang anak certas kasi is to believe. So mas maya na sa nung makakita lang sa sila, kaya di sila mag-iwan nga inana, di magsugro sila expectation nga inana nagitaka-perfect. No. Doon na lang tayo nasugdan. Namaya lang sa panawang, base na lang makakompliment o makakuha sila ideya. No? Di to see it, to believe it. Mayor, daghang kayong salamat ha sa imuhang Daghang pakiguban. salamat. Daghang kayong salamat. Okay. Okay, salamat. So mao kato mga higala si ang former mayor no sa San Francisco Camotes si Honorable Alfredo Al Arquiliano Jr. no. Karon kasamtangan usa na siya ka kuan sa representative pod no sa UN kay usam sad siya pinaagi sa iyang programa